The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Romans 8:28, the Word of God says, "And we know God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose." 1 John 5:14-15, "And this is the confidence that we have before Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us in whatsoever we ask, we know that we have the requests which we have asked from Him." Philippians 4:19, "And my God will supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus." Isaiah 65:24, "I will also come to pass that before they call, I will answer, and while they are still speaking, I will hear." Matthew 7:7, "Ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it shall be opened to you." Mark 12:30, "And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength." Matthew 21:22, "And all things you ask in prayer, believing you will receive." Psalm 31:24, "Be strong and let your heart take courage, all you who hope in the Lord." Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung na pa ba kita mga sala sa atong kalag, kini mahimong babag, they are barriers to our study of the Word of God. Therefore, God mandates us nga ato kining isugid, hinganda nato ug ato kining admitihan nga atong nabuhat, aron kini mapapas ug nga kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. 1 John 1:9, the recovery technique, nagaingon sa in English, "If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness." Apan alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang isyu nga imong giatubang dili ang kumpisal kundi ang imong gamit sa imong free will to make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." John 3:3, "Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Si Ginoong Jesucristo diyan sa John 14:6 nagaingon, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me." Busa sa hilom, mangandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausap pa. Nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos. Ngayon mo pa kaming gipabuhi hangtod niya gayon na. Timailan nga ikaw.
nagapadayon pa sa paglihok ang imong tuyo, imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos niining kahigayunan nga kami makaambit na usab sa imong mga pulong, mga kamatuoran niining adlaw sa among pagpadayon sa among spiritual momentum. Salamat niining among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Agita kami o Diyos sa imong mga kamatuoran niining adlaw. Mahimong ta kining panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala o mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab sa atong Bible study through the YouTube o samas nandan na niya pa kita dupot ni ining atong tun-anan nga giuluhan og hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? Taon-taon na tanini og padayon kita sa pagtuki sa dugang pagyong mga punto sa doktrina. Hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Ano sa ibot pasabot sa hypostatic? The essential and basic nature of identity. Kana mo ay pag-define sa original nga Grigong pulong hypostasis. Diin nagagikan kining atong English word nga hypostatic. So gikan sa original Greek word hypostasis nga nagkahulugan og the essential and basic nature of identity. So, the essential and basic nature of identity is what is in the Lord Jesus Christ. Og ang hypostatic, ang pulong, is the affirmation sa duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Ang kinaiya sa iyang pagka-Diyos, nga 100% kini, nga Diyos siya. At the same time, 100% sag siya nga nanag-iya og kinaiya sa tao, og human nature. Now, ang iyang human nature, of course, as we have already learned, kadtong gipamulong diya sa John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Kanang flesh diha mo na ang human nature ni Ginoong Jesucristo. Og siya sa iyang pagtubo na ingon nga tao, sugod man siya sa pagkabata, of course masuso and then mitubo siya. He grew up in wisdom and stature. So, kung balikon nga, the Word became flesh, maunay hypostatic yun, or hypostatic nature ni Ginoong Jesucristo. Okay? Kining duha ka mga kinaiya sa pagka-Diyos o kinaiya sa pagkatao, iyaha lamang kana ni Ginoong Jesucristo. It only belongs to the Lord Jesus Christ. Og there is no change in the human nature sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo, just as there is no change why kausaban sa kinaiyang Diyos nun ni Ginoong Jesucristo. O kining duha niya ka kinaiya. Well, of course, this is only a review of what we have taken up. The two natures became distinct, meaning nagkalahi, o dili sila identical. They are different. They are separate. So, si Ginoong Jesucristo is a unique person in the entire universe. Tungod kay siya na nag-iya lamang nining duha ka mga kinaiya. Kinaiya sa pagka-Diyos, kinaiya sa pagka-tao. Hypostatic union.
So, mao nay talagsaon nga persona ni Ginoong Jesucristo. So again, ang iyang divine nature always remains the divine nature. His human nature always remains the human nature. Again, they go together, but they are separate. Nagkuyog, pero nagbuwag. Okay? O, mauna nga ang iyang, by the way, nobody, wala gyud. Why bisag usa? Nobody is like our Lord Jesus Christ since He is a unique person. Mauna, being the unique person of the universe, ang bugtong anak sa Dios na himong tao, okay, nagpakatao aron sa pagluwas kanato. Now, mauna nga kita gimanduan sa Efesios 5:1, be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Meaning, be imitators of our Lord's life in His humanity. Not His being God, because di man na mahimo. That's impossible. So, be imitators, magmaawaton kamo kang Ginoong Jesucristo sa iyang espirituanong kinabuhi, samtang dinhi pa siya nagkinabuhi nining kalibutana, as he applied divine viewpoint, ang mga Diyos nung pangunahuna, agi niya og tuman sa kabubuton siyang langit ng amahan, fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. So, ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan was spent always didto ra gyud siya magapuyo sa iyang divine dynasphere, the prototype, without using his divine nature's attributes. Wa siya mogamit sa iyang mga kinaiyang iya sa Dios o Diyos nun. Now, mauna nga si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong kalifikado nga mahimong manluluwas. He had to be a perfect man to be the Savior of the world. Mautong na-qualified siya sa pagka manluluwas tungod niadtong mga qualifications nga iyang kanang tuman. He met all those qualifications. He had no Adam's original sin. He had no old sin nature. He never committed any or even one personal sin. He possessed perfect righteousness. He was the only perfect member of the human race, and that qualified him to be the Savior. Mao na nakapahimo niyang manluluwas. Okay? So mao na nga sa atong pagpadayon, ato naman ning gihisgutan, okay? As i-review gihapon kini nga, ay prinsipyo nga atong gibat-bat naman ni sa kagahapon sa atong session nga, the more doctrine we learn, the more capacity we gain. Okay? And the more capacity we gain, the more spiritual we become. And the more spiritual we become, the more rewards we acquire. Both niining atong panahon ug didto na sa eternidad. Now, ang atong espirituanong panginabuhi is far greater than any miracle. Kay naghisgot mabutang may tungod og milagro, no? Our spiritual life, timan-an na nato gyud nga ang atong espirituanong panginabuhi milagro na mismo. It's a miracle in itself. So, ug ato sang gihisgutan nga
ang mga tentasyon nga kanang atake inunta sa atong Ginoong Jesucristo. The purpose niya was to let Christ reject and disobey His Father's will. Tiyan mo na. Gitintal yun si Ginoong Jesucristo. Kutob silang mahimo. Ilang gitintal. Aron dili matuman ang iyang tuyo nga magpakamatay aron sa pagbayad sa mga sala. You see? In short, nga dili siya makatuman sa iyang kanang tumong og tuyo sa pagtuman sa will of God sa iyang amahan. You see? Maupod na kita mga magtotoo. Tintalon kita aron sa ingon niya na we will reject and disobey God. Tiyan mo na. Mao man ay goal ni Satanas. Mao gina ang iyang tumong. So mao na nga, once we believers succumb to any temptation, muuyon kita, musugot kita sa pagmuhat niya ng tentasyon, then si Satanas mo daog. Ini nga itong itawag nga angelic conflict, kaning away nga espirituhano nan pildi ta sa itong espirituhanong panginabuhi. We become losers, which we cannot afford nga itong matagamtaman. That is the reason why kitang mga magtotoo nanginahanglan all the time og knowledge, more knowledge, vitamin K, knowledge, hibalo, nilang hibalo, kaalam, gikan sa pulong sa Dios. Kaya kung ikaw, why pulong sa Dios? Now I'm talking to you, fellow believer, nga kung wa kay pulong sa Dios desi imong kalag, nganong wa man kay pulong sa Dios imong kalag, umikan kay wa man kay gana sa pagtuon, wa man kay kainit, wa man kay kanang pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, wala kay pulong sa Dios diha nimo. So, ang usa ka magtutuo nga way pulong sa Dios, he is not free. You are not free. You are still in bondage sa imong old signature. Mo ay magadumala sa imong kinabuhi, which we cannot afford usab. Di man inang John 8:32, kung bahin na ganinining atong punto sa doktrina ng Gisgutan, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Na, kining pulong sa Diyos nga itong gitunan, mao ni palingkawas ni mo. It will set you free. So mao na nga, if a believer lacks or does not have doctrine, no word of God, he is not free. So, kanang naagyo diha naitalikala diha sa kanang gihukot ang talikala diha nimo, o kana maunang old signature mo na ahente ni Satanas. So unsa may idangatan nimo, you become a loser. Nga we cannot afford lagi nga mahimong pildiro. But again, ang prinsipyo lagi mo, tuyhakaw gyapong prinsipyo nga it's a matter of choice. Imuha ang pagpili. Kung mo na imong pilion, then ikaw ra po'y manubag. Naibaw na po ka sa resulta. We are the only one who is answerable, responsible, and accountable sa bisag unsang desisyon nga itong himuon sa kinabuhi. Basta? So, let us always remember that there is no power that is greater than the Word of God. What? Bitaw ng Hebrews 4:12, kanunay, the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Namaw na sigihan na to ni kanang pahinumdum nimo aron di nagyug ka
limot niya na. So, kung ikaw buot o gahom, if you want power sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, God's Word is available all the time. 24/7, 365. Mao na nga, wa gyud tay excuse not to have this power. Na, di mo na ang pagkamatinumanon sa Dios. Nagasangkap siya nga wa gyud hunong. You see, Philippians 4:19 unsa man, my God shall supply all your needs according to His riches in glory. According to His riches in Christ Jesus our Lord. You see, mao na nga. Again, it's a matter of choice. It's a matter of priority. Unsay imong gihatagan og pasiuna. O nainumdum ba ka sa unom ka mga requirements sa spiritualong panginabuhi? Nag-una gyud ini routine nga imong anaron imong kaugalingon. Ikaduha, hapsayan ang imong kinabuhi. Ang kini mga requirements ni hapsaya una, organize una sa imong kinabuhi. Unya, be sure nga ang imong scale of values is the Word of God. Mo ni number 1. Okay? Timbangan na sa imong mga kaayuhan o kalampusan nimo sa imong kinabuhi. Ang kaupat, ang imong paghihimong mga husto, tukma nga mga desisyon. Ug adtora nimo himuha ka ng desisyon sod sa imong Royal Palace, the Operational Divine Dynasty. Unya, ang ikalima nga kinahanglan, magmakugihon ka, magmasigihon ka, makugihon ka sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. O kung ikaunom, nga ikaw magmalahutayon, mulahutay ka, persevere. So, at the same time, ikaw nagatukod sa imong dakbalay nimo sa imong kalag, edification complex sa imong kalag. Ang nag-unag yung ang niini mao nga ikaw mahiluna sa grasya. Ikaduha nga ikaw na ang kanang master na. Ikaw na ang kanang agalon. Okay? Kaya ang opposite sa agalon, ulipon man. So ikaw, ang ikaduhang ang mao nga ikaw, agalon ka na sa mga detalyes kinabuhi. Samtang kini mga kalibutan ng mga butang sa atong palibot. Although grasya ka na kung imo ka nang tutukan, tanahon ka na sa through the lenses of Bible doctrine. Apan kung tanahon nimo sa kalibutan nun nga pamaagi, tawhanong pamaagi, kana mga detalyes kinabuhi. O mga butang nga lumalabay na nag-iingon sa pulong sa Dios. So, kinahanglan nga ikaw mo'y agalon ini mga detalyes kinabuhi. Bot pa sa bot, nga ikaw mo control nila. Dili kay ikaw may kontrolon. Sagol na po nagbininsaya in English. Nga, sa diha nga ikaw mo'y kontrolon sa mga detalyes kinabuhi, then pildi gihapon ka. You see? Mao na ikaduha nga ikatulo nga nakayhayahay, hapsay, hanoy na nga mga panguna-una. Relaxed mental attitude. O ang ikaupat nga ang niya na mao nga ikaw nagaambit na sa kalipay sa Dios. You are now sharing the happiness of God. O dito sa ikalimangang dito ibabaw, mao ang imong pagkaokupado na sa persona ni Ginoong Hesukristo. Kasabot ka? Okay, so sama ni Ginoong Hesukristo nga kinahanglan kita magatubo in wisdom and stature. Kani refers to the Lord Jesus Christ. Diya sa Lucas 2:52,
nga si Ginoong Kristo siyang pagtubo ingon nga tao. Okay? Our Lord Jesus Christ grew in wisdom and stature. So mausap kita nga mga magtotoo. Patubuon kita sa grasya o kaibalo sa atong Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Now, timan nga ang pulong sa Dios gawas nga kini being a power gahom mao kini ang matag magtotoo nga kanunon. It is every believer's food, spiritual food, of course. Timan din na Matthew 4:4 ug sa Deuteronomy 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Now, ako ka na mag-iingnan ini kaniyadto nga daghan karong mga Kristohanon. Subo gyud palandungon. Subo kayo tan-awon nga daghang mga igsuon natong Kristohanon giingon natong spiritual bulimia. Unsa man bulimia tuod? Ug mangutana ko nimo. Kining bulimia sakit ni sa tao nga mukaon og daghang pagkaon apan iya lang ni itsuka. A person who eats a lot of food but just throw it up, vomit ba? Iya lang na isuka dayon. No. Yes, daghang mga magtotoo nga magtuon kuno hais pulong sa Dios sa igig tuon, but just don't believe and do not use it after studying God's Word. Wa man nila tuohi, wa man nila kanang, of course, nagasabot, apan wa man nila tuohi. So, mo nagingog na sila bulimia nga sakit. They have that bulimic desire. Sige lang kaon, sige lang tuon, sige tuon. Panwa nila tunla. Ato lang nagikaamgid ang imong pagtuon sa imong gitunan, imong nakatunan. So, atong kaamgid lang kana sa imong pagtuon niya. You see? So, subo kayo palandungon. Okay, studying God's Word is one thing. But believing it and applying it is another thing. Kasabot ka? Well, of course, ayaw na po ni kalimti palihog. Ni ay upat ka mga espirituhanong mga paagi. Okay? Sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? O aron ikaw mutubo, pinaagi niya na. 4 spiritual mechanics. Ang nag-una nini, be filled by the Holy Spirit. Unsaon ni? Nahibaw na pugkas paagi. Now, daghang mga igsuon natong Kristohanon nga wa pa gyud, they don't have any clue unsaon kanang unsaon to pag-angkon nga mapunan kita Espiritu Santo. They don't know the procedure or the process how to get kanang filled by the Holy Spirit. Filled by the Holy Spirit. Ang process niini is through the protocol iyahang paagi sa Dios. Mao ra gyud. Unsaon man? Paggamit nimo sa 1 John 1:9, recovery technique sa 1 John 1:9. Sa diha nga imong hinganlan o imo laging, well, of course, we always do that before ta magtuon sa pulong sa Dios nga gikinahanglan ang atong paghingalan, pag-angkon nga nabuhat na tutong mga salaa, sa in short, pagkumpisal, pagsugid sa atong mga sala. Okay? Once nga buhaton nimo kana, automatically
God, the Holy Spirit will fill you. Mapunan ka. Kasabot ka? So, review man lang ng ato. So, mo na number 1. Number 1, niyadtong upat ka spiritual mechanics. Feeling of the Holy Spirit. Ikaduha, nga magaling ang pulong sa Diyos. Metabolize Bible doctrine. Now, but of course, I don't have to kanang balik na sa pag-explikar ni mo itungod ning metabolize. Kining metabolism, ako ning hubad sa Visayan nga galing. Paggaling ba? Of course, naibaw na kung saan yung paggaling. Pareha ko nang magaling ka o humay. Galingon man ang humay aron mahimong bugas. Kasamot ka. Okay, ato lang ning yanuhon sa paghimog kaamgid. Metabolism, paggaling. Tanan na itong gikaon. Unya mo hog ka na sa atong estomago, itong tiyan. Galingon na dito sa suds tiyan na to. Nga unsay mo gikaon, karne, utan, mga kanang bisag unsa na itong mga klase-klaseng gipagkaon nimo, unya galingon na to dito sa tiyan. Okay? Kay imo manggituon apan og di nimo tunlon to imo gikaon natural. Why mahimong paggaling? Gusto? Amo na atong gikamgid nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nga sige kag tuon unya di nimo tunlon ato lang gikamgid ang pagtuon nimo sa imong katunan mo ni pagtuon until nga matuon di gyud mahitabo ang paggaling. Kasabot ka? So mao po na. Mao na ang ikaduha nga spiritual mechanics. Metabolize Bible doctrine. Okay? Ang ikatulo, mao na ning paggamit nato, na I'm referring this to you, fellow believer, alang ni natong mga magtotoo. Ang atong paggamit sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices. Okay? Kaya mo man ay paggamit nato ingon nga garrison of our soul. Okay? Mo na ay 10 problem-solving devices. Ikatulo na. Ang ikaupat nga spiritual mechanics, mao na ni ang atong pagkabot na unya sa espirituhanong kanang hingkod. Okay? Espirituhanong adulthood. Spiritual adulthood. Kaya ang sunod niya ng ang spiritual maturity naman. Kay hinumdum ba ka sa tulo ka level of spiritual growth? Tulo ka kanang ang una, bata nga masuso. Okay? Katubang bag-o patang na tao pag-usab, bag-o patang na luwas. Umikan sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sa pagkaluwas nato, nahimo tag ikaamgid tag batang masuso. Okay? So, batang masuso, unsa may gikinahanglan sa batang masuso, hindi man siya magkakaon pa o mga solido o solid food kay wa pa man siya ngipon. Agi kaamgid. So bata nga masuso nga Kristohanon. So gikinahanglan niya dili mga solido nga mga kundi gatas, milk. Okay? Kanang gatas kanang tandi nato kana sa mga sinugdanan, basic doctrines, sinugdanan nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Sabtag na. Okay? Sa iyang pagpadayon, sige inom siya, o niya nagatubo. Anam-anam na siya tubo. Gikan sa pagkabata, sunod ng ang iyang abutan.
ang sa spiritual adulthood, ang iyang pagka-adolescent na, ang iyang pagkahingkod na. Okay? Ato nang gitandi sa spirituanon nga pagkahingkod, spiritual adulthood. Karon padayon gyapon siya way undang nga dili na siya maglingi, di na siya kanang atras, sige na siya gabanti siyang espirituanong pagkinabuhi. Hangtod makabot niya ang espirituanong pagkahamtong. Now sa in English, spiritual maturity. Mature na siya, hamtong na siya. Ug mao kanang ang nga iyang nakabot na ang katakos, capacity stage. Katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin. Okay? Mao na capacity stage na muna. Diha na mahimaya ang Dios. Ang Dios ra ang makahimaya sa Dios. Mao ni prinsipyo. Okay? Apan, how about you? Nga nahimo ka namang espirituanong hamtong sa imong paggamot niya ng maong ang-ang. Mao na ang ang-ang nga diin na himaya ang Dios. Kaya nga naman, kay ikaw may katakos naman, you are not qualified to receive blessings. God's blessings ipadahili na karon sa Dios. Sod ni anang tubo sa grasya. Grace pipeline. Ipadahili sa Dios ang iyang mga panalangin nganha sa iyang pagkamatarong nga gisulob nimo. Sabta gini ha, ang ginahinayan sa higayon nga ikaw naluwas at the moment of salvation, automatic nga ikaw gisuloban sa pagkamatarong sa Dios. You become justified, na binalaan ka. Okay? Sanctified ka niya ng higayuna. Mao na nga kay gasulob ka naman sa iyang pagkamatarong. Di nakatan-awon sa Dios nga kanang hinukman, judge, kundili unsa namatarong na. So mao na nga karon kay nakakabot ka naman sa kanang spiritual maturity, then ang iyang mga panalangin sa Dios iyang ibubo diha sa iyang pagkamatarong nga imong gisulob. Kasabot ka? Adto mo puntariya. Adto mo abot ang mga panalangin diha sa imong gisulob nga pagkamatarong sa Dios. Mao na prinsipyo gaingon nga ang Dios ray makahimaya sa Dios. Karon nahimaya na ang Dios tungod kay iyang gibubo ang panalangin diha sa iyang pagkamatarong nga imong gisulob. Nakasabot ka ba? So mao na ang process sa pagtubo, espirituhanong pagtubo. Therefore, mao kadto timan balik ta niya itong upat ka mga spiritual mechanics. Feeling of the Holy Spirit, may naguna. Metabolized Bible doctrine. Ikaduha, God's 10 problem-solving devices nga imong gamiton. Ikatulo, og reaching the spiritual adulthood. Ikaupat. Now, sa laing bahin, there are two major kinds of problem. Kung bahin na natin ato isingit gihapon ining mga suliran sa kinabuhi. There are two major kinds of problem. Unsa may una? People problem. Problema ni mga tao, di ba? Ikaduha, things problem. Mga butang, mga kabtangan, mga detalye,
So mao ni ang duha ka nag-unang mga matang sa mga problema, mga tao o mga butang. Now, sa laing bahin, balikon ra gud nato tuki o tukbil gamay nining mga milagro. Okay? Talking about miracles again. Si Ginoong Jesucristo, when He performed them, wa siya mo buhat niadto nga mga milagro to remedy or prevent sufferings. Wa. But to unsa? To show His credential as the Messiah. Di ba ako na kanang giingnan may tungod nini? Wa siya mo buhat sa mga milagro to remedy or prevent sufferings. Nga makanang mapanalipdan niya ang iyang kaugalingon to remedy or prevent sufferings dili. Or kanang alibyo hatag og kaayuhan sa mga kanang pag-antos sa mga tao nga. Okay? Kung nakita masakiton, gusto silang milagro, dili man tumoy tuyo niya nga to remedy or prevent sufferings. Kundi pagpakita sa iyang credential na mao siya ang matuod nga Mesiyas. Karon ang mga milagro are no longer legitimate. Tungod kay ang Biblia kumpleto na with both Old and New Testaments. Review maghihapon po niya ito naman nigi tukbil ba? Now meanwhile, okay, unsa may kanang ikasulti nimo sa mga gipangsangkap sa Dios nimo? Labihan sa kadaghan. Labihan sa kadaghan sa mga kaayuhan, mga kasangkapan, o kanang kaayuhan nimo, benefits, spiritual assets nga gihatag ang Dios nimo. Unsa man gyud nag-una? Ang Biblia. You see? These are God's provisions nato nga mga magtotoo. There are 7 major provisions for believers. Ang nag-una, Bible. Kumplito ni sa Old and New Testament sa kunang ginaingon nimo. Ikaduha, ang pagkalabawng makagagahom sa Dios Espiritu Santo. Omnipotence of God the Holy Spirit. Ikatulo, ang plano sa Dios alang sa simbahan. Na kung hisgot ang simbahan, dili ka ng building atong makita, dili. Kana bang balay alampuanan, dili na but pasabot kung maghisgot ang simbahan. Ikaw, kung magtutuo ka ni Ginoong Jesucristo, ikaw simbahan ka. Kasabot ka. Ang simbahan, transliteration naman nagikas original. Sa in English, church. Apan sa original, yung Grigong pulong, ecclesia. Ang ecclesia, nagpasabot kini og set apart. Okay? The called out ones. Muna ibut pasabot sa church. Ikaw kay called out ones ka naman. Appeal naman ka sa called out ones. Ikaw simbahan. So ang Diyos na ay plano alang sa simbahan. Muna ikatulo. Ikaupat, gisangkapan kita nga mga magtutuo sa tukma nato nga pastor magtutudlo. God has provided us the right pastor teacher. Okay? So kaniya itong mapangtanan, giandam na ni sa Diyos. Ikalima, na kay kanang privacy sa imong pagkasaserdote, pagkapari. Tanang mga magtotoo pari, manigingon og believer priest, okay, na kay kaugalingong panimuyo, privacy sa imong pagkasaserdote. O ni ikalima. Ang ikaunom,
mao ning gitawag og logistical grace support. Unsa man ning logistical grace? Logistical gikan kana sa kanang root word nga logistics. English word man ning logistics. Unsay pasabot og logistics? Kining logistics is a military word. Kay di ba nakaako na kang gi patinawan ini nga atong gi tan-aw ang mga kasundawan, okay? Ang atong mga kasundawan sa nasod, soldiers, unsay imong makita nila, of course, na sila gipangda nga mga backpack barong mga dagko, makita man nimo mga uniform, mga pagkaon, ilang mga bala, ilang mga hinagiban, mga kanang revolver baron sa pada. Mauni ang mga gitawag og logistics. Kaya unsa may tuyo nining kaning pagdaan nila sa mga logistics to support them to kanang naay ilang magamit. You see? Ang agwan to lang kas natad panggumatan o kay gida. Dali ra kang maunsa. Dali ra kang makaswalti. Wa man kay pangandam. Morning logistics. Gikuhaan nato ni sa doctrinal nga term nga logistical o grasya kini kay iya man sa Dios to support us. Unsay tuyos logistical grace? Aron kita mabuhi ni ining kalibutan na. Uwan tayo logistical grace, di ta mabuhi, oy. You see, appeal ni logistical grace support kining hangin nga atong giginawa, kining atong kanang tagsa-tagsa ka pamilya, atong mga negosyo, atong mga sakyan. Tanan appeal ni logistical grace support. Mao ni ang sangkap sa Dios aron kita mabuhi. Without those, we cannot be alive. Meaning, devil's world. Kasabot ka? Mao na ikaw no. Ang ikapito, mao na ang espirituhanong kagawasan sud sa imong divine dynasty. Spiritual freedom inside your operational divine dynasty. Mauraraban imong puyanan nga imong kapuyan ni ining kalibutana ni Satanas. Okay? Outside of it, there is no power, there is no stability, there is no peace, there is no joy. Misery ra gyud kung tuwa kas gawas. Kasabot ka. So, mao na nga ato ni ipadayon ugma. Okay? Di nila mo na kita kutob, karong adlaw, o ayo sa ipa ang pagsubay ni ini ugma sa sumpay sa atong pagtuon. Magampo ta. Balaan ang mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa pagtuon sa imong pulong. Bani kami ugma o Diyos sa among pagpadayon, pagtuon sa imong mga pulong. Salamat ng among Bible study through the YouTube Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.